daghang kinabuhi na walaan natakdan. Gikwarantin ang tanan nga mosulod sa airport o sa pantalan. Paglikay sa virus sa Wuhan, nagmahal ang panaliton kay nag-lockdown. Coronavirus, maunyod kini siya hinungdan. Dalamig ba nimong pasngan, hinaot may kasulbaran, kining tanan. Coronavirus, isalig lang sa kahitasan, nga dili lang tamatakdan. Kadaghan sa problema nga gisaguban, grabing krisis sa kalibutan napunan. Ambot nga no, kung kinsa'y mabasol ning tanan, kinsa man ang may kasalanan ning virus. Gikwarantin ang tanan nga mosulod sa airport o sa pantalan. Paglikay